Ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Niya natakaron sa pagtuon mahitungod sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Remember, ang iyang giingon sa Matthew chapter 16 verse 18, "Upon this rock I will build my church." So ang builder gyud sa iglesia wala na ilain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Ang mga tawo nga gipanggamit niya mga instrumento lamang, but it is really the Lord Jesus Christ who is the founder of His church. And we do not believe the church as a single worldwide group denomination sama sa giklaim sa uban nga sila ra gyud kuno ang gitukod ni Kristo. We believe that the church is universal in a sense that it is composed of true believers in the Lord Jesus Christ regardless of what group a certain local church belongs. So wala ta nagtuo og kaning ang singular ragyod nga pangalan sa simbahan. Church name is just a karatula. What is important is the composition of the membership of that particular church nga tinuod gayud nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. So, unang bahin kini sa atong pagtuon sa biblical church life. Gumikan kay ang atong gitun-an usa ka institusyon nga gihigugma kaayo ni Kristo. Gipalit niya sa iyang hamili nga dugo. Gitawag og bride of Christ, gitawag og lawas ni Kristo. Mao nga ato gyud kining mahalon gumikan kay ang iglesia sa Ginoo iya gayud nga gihigugma iyang gimahal, gipalit niya sa iyang hamili nga dugo. Magampo kita og atong pangayoon sa Ginoo ang tabang sa dili pa kita magpadayon. O labing gamahanan nga Dios, salamat kaayo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon nga among matun-an ang mahitungod sa imong iglesia. Ug tabangi kami o Dios nga amo kining ikinabuhi ang kining kahibalo nga among maangkon gikan sa imong pulong ug hinaot nga imong pagatukuron ang imong lig-on nga iglesia. Ug salamat o Dios gumikan kay gigamit nimo ang mga yano, mga ordinaryo nga mga tawo susama kanamo. Kinsa ba kami? Wala gyud mi ikapanghinambog sa imong atubangan. Kung gigamit mi nimo o Dios, grasya ra gyud kini tanan. Salamat. In Jesus name we pray. Amen and amen. Okay, so we study at this moment the biblical church life ug ang tumong sa atong pagtuon mao nga aron ipasabot ang konsepto sa bag-ong tugon mahitungod sa kinabuhi sa sulod sa iglesia ug ipakita ang pagkamahinungdanon niini alang sa tanang tinuod nga Kristohanon. So nabahin kini sa duha ang atong tumong sa pagtuon no. Una, ang konsepto sa bag-ong tugon mahitungod sa iglesia atong tun-an gayod. Unsa gayod ang gitudlo sa bag-ong tugon mahitungod sa iglesia, how is it organized? And then atong ipakita nga ang church membership, ang paghimong kabahin sa usa ka iglesia, dili kini optional mga kaigsuonan. Dili kini optional. Ang giingon sa Ginoo, upon this rock I will build my church. So, if you are in Christ and you do not want to be part of His church, questionable yun kayo na mga kaigsunan. Kay kung dunay usa ka grupo o usa ka pamilya o usa ka organisasyon nga si Kristo mismo ang nagtukod, iglesia na. Ug kung muangkon ka nga kabahin ka ni Kristo, kunya dili ka mahimong kabahin sa iglesia, dili nimo buot nga mahimong kabahin sa iglesia, questionable gayud kung tinuod ba gayud nimong nailhan ang atong Ginoong Hesukristo. Kay ang atong Ginoong Hesukristo iyag yung gihatagan og dako kaayong bili ang iyang lawas. Gitawag niya kini og bride of Christ. Gitawag kini og body of Christ. If you belong to Christ, you want to become part of His church. Giluwas kita ni Kristo
aron idugang sa iyang panimalay, aron idugang sa iyang iglesia, ug ato kining konsultahon ang mga bersikulo sa Biblia mahitungod niini. So, ang tumong sa atong pagtuon aron ipasabot ang konsepto sa bagong tugon mahitungod sa kinabuhi sa sulod sa iglesia ug ipakita ang pagkamahinungdanon niini alang sa tanang tinuod nga mga Kristohanon. And by the way, gigamit nato ang pulo nga iglesia pero dili kita tumong niini sa INC, sa iglesia, sa grupo ni Manalo. That's not what we are talking about. Iglesia comes from the Greek word ekklesia. Ang but pasabot ni ining ek, out of. Ang kaleo, but pasabot, called, gitawag. So ang iglesia taken together, it means called out of the world. Out of the world. So mo ka na ang but pasabot sa iglesia. Dili ang katungtuang gitukod ni adtong 1914 diri sa Pilipinas, unya ilang gamit ang pulong nga iglesia. Now, ang New Testament Biblical Church ang atong gihisgutan niini, dili ang iglesia nga natukod diri sa Pilipinas ni adtong 1914. Ang kinabuhi sulod sa komunidad, usa na kini ka mahinungdanong bahin sa tanang katawhan. Doon na kitay saying nga no man is an island. Kay tinuod baya, no man is an island, dili pwede ang usa ka tawo nga magkinabuhi nga nag-inusara sa tibuok niyang kinabuhi. That is impossible. Ang kinabuhi sulod sa usa ka komunidad kabahin sa kinabuhi sa tawo. And that is the reason kung nganong kabahin kita sa atong mga purok activities sa atong barangay. That is the reason also nga kabahin kita sa kahugpungan, mga organizations. Kung kini nga mga kahugpungan sa katilingban niining kalibutan na importante sa atong kinabuhi, homeowners association, bisag neighborhood association, hingsamot na ang kahugpungan sa mga nakaila sa Ginoo. Sa susamang paagi, adunay gitukod nga komunidad ang Dios alang sa mga Kristohanon. Ug mahinungdanong focus kini sa plano sa Ginoo. Kung atong tun-an ang plano sa Ginoo sa Biblia, ang focus gayod sa iyang plano nga tigumo niya ang iyang mga katawhan nga linuwas, nga iyang giluwas, tigumo niya sa usa ka iglesia, ang iglesia sa bag-ong tugon. Tigumo niya sa usa ka community. Mao kini ang mahinungdanong focus sa plano sa Ginoo kung atong tun-an ang balaang kasulatan. So we are called out of the world, called out, asa man kita niya ibutang. Gibutang kita niya diha sa iyang panimalay, diha sa iyang komunidad. So, atong pagatun-an karon ang pipila ka patukuranan sa Biblia, mga bersikulo. Ang giingon diri sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 10, ang giingon dinhi, aron pinaagi sa simbahan or iglesia. O, take note ha, atong tanawon. Ang giingon diri, aron pinaagi sa iglesia or aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga may nagkalain-laing pamaagi. Unsaon kuno nga maproklamar nato sa tibuok kalibutan apil na sa mga pangulo sa kagamhanan sa kalangitan. This is talking about the spirit world. Sa unsang paagi mantala ang kaalam sa Dios? Pinaagi sa iglesia. So, dako kayo di og papel ang iglesia or simbahan nga masayran sa tanan ang kaalam sa Dios. Dako kayo og papel. Dili gayud nato ikalimod ang importansya sa iglesia, mga kaigsuunan. Ang iglesia di ay mo'y gitahasan sa Ginoo aron mamantala ang iyang kaalam. O, sa nato na pagsabuto, aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga may nagkalain-laing pamaagi. So the church has a very important role in the proclamation of the glory of God. Ephesians 3:21. Ang giingon din hiyo, pagahimayaon siya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Pagahimayaon siya diha sa iglesia. But pasabot, ang himaya sa Ginoo iyang gibubo ug iyang gigahin alang sa iglesia. So kung gawas ka sa iglesia sa Ginoo, kung dili ka mo involved sa Church of Christ, niya mo claim ka nga Christian ka, contradiction na. Kaya ang tinuod nga Kristohanon, iyang gihatagan o kasing-kasing nga mahimong kabahin sa iyang iglesia. Ang himaya sa Ginoo,
iyang ginabubo sa iyang iglesia. Busa, mahalo nato ang iglesia, mahalo nato ang lawas sa atong Ginoo, mahalo nato ang panimalay nga gitukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo ibabaw sa dakong bato. Ug ang bato ha dili si Pedro, ang bato si Kristo mao ang bato. Si Kristo mao ang bato. Ang kamatuuran nga nagagikan sa atong Ginoong Hesukristo mao ang bato. Dili ang tawo, mga kaigsuonan, ang bato. Peter comes from the Greek word Petros, but pasabot gamay nga bato. Pwedeng ibalibag, pwedeng ilabay, pwedeng ipalantig. Pero ang Petra, upon this rock I will build my church. Petra ang gigamit nga word. But pasabot na ining Petra, usa ka dako kayong bato nga bungtod kadako nga di gyud siya masibog. And that does not describe Peter. Si Peter gani iyang gilimod ang atong Ginoong Hesukristo katulo ka higayon. Yo dali ra siya kaayo mo react, dali ra kaayo siya mo bungat og mga saad nga dili niya mahimong barugan. Gitawag pa man gani siya ni Kristo og Satanas. So the church is not built upon Peter. Ngabot pasabot small stone nga paling-paling. Ang iglesia gitukod ibabaw sa dakong bato ug ang bato ang atong Ginoong Hesukristo. And they cannot argue nga ang Cephas kuno sa Aramaic language is but pasabot Cephas and Peter synonym. Dili ang Aramaic language ang gigamit sa Ginoo sa pagsulat sa Bagong Tugon, ang Greek language. So ang Greek language mo atong basihan, mga kaigsunan. Dili ang Aramaic, dili ang Latin. So, ang himaya sa Dios gitipigan sulod sa iglesia. Klaro kay na sa mga teksto nga atong gibasa sa Efeso. Ang himaya sa Dios gitipigan sulod sa iglesia ug ang iglesia mao ang adunay katungdanan nga imantala ang himaya sa Dios. Dili mamantala ang himaya sa Dios sa laing pamaagi. Doon na pa ba'y organisasyon diri sa kalibutan nga magmantala sa himaya sa Dios? Wala na. Unsa man, kooperatiba, Kiwanis Club, Rotary Club, Lions Club, mumantala ba na sila sa kahimayaan sa Dios? No. Wala na gyud. Ang iglesia ra gyud ang gidisenyo sa Ginoo, ang iyang gitukod nga mumantala sa iyang kaalam, sa iyang grasya sa kaluwasan. Mao nga usa ka dako kayong pribilehiyo ug kalipay kanato nga mahimong kabahin sa iglesia. Atong mahalon ang iglesia sa Ginoo, atong mahalon ang buluhaton sa Ginoo. So ang pagtulun-an niini, mga kaigsuonan, ang Kristohanong kinabuhi kinahanglang ikinabuhi sa konteksto sa pagkahinimong kabahin ug kauban sa mga Kristohanon, ang iglesia. There is no such thing as Lone Ranger Christian or individual soldier fighting in the battle. Now, ang mga sundalo sa Ginoo kinahanglan gayud nga kauban, magkauban tanan, magkahiusa, magkahugpong isip, panimalay sa Ginoo. So ang Kristohanong kinabuhi kinahanglang ikinabuhi sa konteksto sa pagkahinimong kabahin o kauban sa mga Kristohanon, ang iglesia. Walay Lone Ranger Christian. Dili pwedeng dunay secret Christian. There is no such thing as secret Christian. Nganong secret Christian nga ang giingon sa Ginoo, mga asin og kahayag kita sa kalibutan, na day asin nga sekreto, na day kahayag nga sekreto. Ang asin bisan pag usa ka lugas ang imong ibutang sa tubig nga pinabukal, mausab gyud ang timpla sa tubig nga gipabukal. Gamay ra gani kayong asin ang imong ibutang, ma-affected na gyud. Ingon ana ka impactful ang mga Christians. Samot na ang kahayag nga illustration. Kamo ang kahayag sa kalibutan, abaday kahayag nga sekreto. Ang kahayag sa kalibutang mangitngit, magsidlak gayud kana ug tan-awon gayud kana sa mga katawhan. Mao nga ang atong kahayag atong pasigaon ug ang atong kaparat atong ipabati sa mga katawhan. Okay? Dugang pang mga patukuranan sa Biblia. Philippians 1:27. Ang giingon dinhi karon ang mahinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka katuyuan ug naghiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. Naghiusa kamo, ang but pasabot panimalay kini, dili individual. There is no such thing as individual soldier. Mga sundalo mangani sa atong gobyerno, dunay platoon, dunay company. There's no such thing as individual soldier. So magkahiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo.
And this does not refer to an individual person, but to a group, to a family. Okay? Ephesians chapter 4, verse 3 to 5. Ang giingon din paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. One baptism. So, mo kini ang iglesia nga nahauyon sa plano sa atong buhi nga Dios. This is what the New Testament teaches about a good church. Usa ka maayong iglesia nga nagkahiusa sa pagmantala sa himaya sa Ginoo, nagkahiusa sa pagbayaw sa atong buhi nga Dios. Unsa ang biblical nga iglesia? Ang kasagarang mahitabo kung madunggan sa mga tawo ang pangutana nga unsa ang tinuod nga iglesia, mahuna-hunaan dayon nila ang nagkalain-laing mga denominasyon. Example, Romano Katoliko, Methodist, mga kulto nga grupo ug uban pa. Mo dayon kana ang musangpot sa ilang hunahuna. Grupo, karatula, dili kini mao ang idea sa bag-ong tugon mahitungod sa iglesia. Ang iglesia mao ang lokal nga panagtigom nga nakabaton sa mga elemento sa usa ka iglesia sumala sa gipadayag sa Biblia. So, kung atong tun-an ang mga elemento niini nga panagtigom, mga elemento sumala sa gitudlo sa Biblia mahitungod sa iglesia. So ang pangutana, unsa man kini nga mga elemento? What are the elements of a biblical church? Kinahanglang masayra nato kini nga mga elemento because we do not want our church to be unbiblical. Dili ta buot nga ang atong iglesia dili biblical. We want to become a biblical church. So, we have to study the elements according to the scriptures concerning a biblical church. Una nga elemento is membership, mga miyembro. Kinsa ang dawaton nga miyembro sa iglesia? Sa Romano Katoliko, mga kaigsuunan, kung gipakatawo ka sa mga ginikanan nga mga Romano Katoliko ug kung mabunyagan ka na, ang tawag nila ni ana nga ritual christening, member na kuno ka sa church. So muna ang pamaagi sa membership sa Romano Katoliko. Anak ka sa Romano Katoliko nga mga ginikanan, unya nabunyagan na ka, na-christened na ka. So automatic Kristohano na kunuhay ka. Membro na ka sa iglesia. Mga ang kanang ilang mga cake, welcome to the Christian world. Ang bunyag ang makapakristohanon sa usa ka tawo, ang pagwisik-wisik og tubig mo ang makapakristohanon sa tawo. That's not what the Bible teaches. Mahimong kristohanon ang tawo kung siya maghinulsol sa iyang sala ug mutuo lamang kang Kristo ingon nga iyang Dios ug manluluwas. Dili ka na mahimo sa usa ka puya nga bata. Now, kasagaran nga mga simbahan, okay? Kasagaran nga mga simbahan unsa may pamaagi nila sa church membership? Kung dugay ka nang nagatambong sa pagsimba, pagaisipo na ikaw nga miyembro. So gi-assume na ka. Gi-assume na ka nga miyembro gumikan kay dugay na kang nagasimba sa simbahan, dugay na kang nagatambong. So assumed na nga member. Dili ka na mao ang pamaagi sa Biblia. Do na rabay upat ka tuig nang nagatambong sa among simbahan. Pero after 4 years, among gi-interview kay naka-decide na nga magpa-member. Among gi-interview kung nasabtan ba gyud niya ang kaluwasan, wala gyud niya masabti ang kaluwasan. Migawas sa interview nga salvation by good works gihapon. Nga salvation pinaagi sa kaugalingong pagkabuutan. So, upat na katuig nga nagasimba, di gyud ta maka-assume nga bisan pagdugay na siyang nagasimba, tinuod siya nga nakasabot sa ebanghelyo sa kaluwasan. Kinahanglan gyud nga ato siyang interviewon, atong kaluton kung unsa gayod ang pagsabot niya sa ebanghelyo, sa good news, mga kaigsunan. Unsa ang biblical nga iglesia? Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2. Ang giingon dinhi, alang sa iglesia sa Dios diha sa Korinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios, nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. So ang requirement day sa church membership, nga usa ka tawo nahiusa kang Kristo Jesus. Dili pinaagi sa pagwisik-wisik sa tubig sa bendisyon sa bunyag. No, dili. Uban sa tanang tawo sa tanang dapit nga nagasangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo,
nga ilang Ginoo ug ato usab. Nagasangpit, but pasabot nagatuo, dili lagi na mabuhat sa usa ka bata nga puya. Musangpit ba day ang bata nga puya sa atong Ginoo? Naghinulsol ba day siya og nagdangup sa atong Ginoo alang sa iyang kaluwasan? Wala gayud. Dili gayud mabuhat ka na sa puya, so dili ka na mo ipamaagi sa church membership. Ang punto niini mga kaigsuunan, sumala sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2, tanang mga miyembro adunay susamang pagpahayag ug pagpasakop sa pagkadiyos ni Kristo ug nakasinati sa kaluwasan. O atong utrohon og basa alang sa iglesia sa Dios diha sa Korinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. Uban sa tanang tawo sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. So ang doktrina niini mga kaigsuunan, ang mga natawo lamang pag-usab, ang mga na-born again lamang, ang mga natawo lamang pag-usab mao ang pagadawaton nga miyembro. Mupasakop ang usa ka tawo sa iglesia dili aron mahimong Kristohanon, kundili tungod kay nakabig na siya diha kang Kristo, naluwas na ug dayag sa iyang kinabuhi ang ebidensya sa kaluwasan. So dili di ta magpa-member sa church para mahimong Kristohanon, para maluwas. Gidawat kita ingon nga miyembro sa iglesia, gumikan kay Kristohano na ta, gumikan kay luwas na ta, gumikan kay nailhan na nato ang atong Ginoong Hesukristo. So ang hagit niini mga kaigsuunan, mao ba kini ang paglarawan sa atong iglesia? Kung nakabig na ikaw diha kang Kristo, nakita mo ba ang importansya sa church membership? Again, kung atong hinumduman ang grupo nga atong gigikanan, dili ingon ini ang pamaagi sa church membership. Gi-assume na nga member ka, ipa-confirmation class na lang, gumikan kay natawo ka ni ana nga grupo, mura gi-assume na lang, so i-confirm na lang. No, kinahanglan gayud nga mag-evangelize ta kanunay. Kung natun-an ninyo ang pamaagi nato sa pagwali sa pulong sa Ginoo, do na gyud tay evangelistic application nga gidugang. Gumikan kay dili kita maka-assume nga ang atong mga anak porque nagtubo sila sa buluhaton, Kristohano na sila automatic. No, they have to be given evangelistic challenge, including our visitors also. Ang iglesia nga kanunay nag-evangelize, bisan pa sa ordinaryo nga pagpangwali, mutubo gayud kana nga iglesia. An evangelistic church is a growing church. Ato kanang hinumduman mga kaigsunan. Paagi sa pagdawat sa mga miyembro, atong tun-an ang paagi. Giunsa pagdawat sa church didto sa Jerusalem kang Pablo, ingon nga miyembro. Remember si Pablo mangluluto sa iglesia, kaya nakabig siya, gusto niyang magpamiyembro sa church dito sa Jerusalem. Gusto niyang mahimong kabahin dito, gidawat ba siya automatic? Wala gyud siya gidawat automatic. Atong basahon. Acts chapter 9 verse 26 hangtod sa 30. Ang giingon dinhi, miadto si Saulo sa Jerusalem ug misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an. Apan wala sila mutuo nga usa na siya katinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Apan si Bernabe mitabang kaniya ug gidala siya ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug milibot sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Grego ug pinulungan apan nangita silang paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Caesarea ug gipaadto sa Tarso. Ang punto niini mga kaigsunan, importante kini atong basahon. Ang punto niini, ang pagdawat isip miyembro, usa ka voluntaryo nga pagdawat sa iglesia pinaagi sa gipahayag niya nga pagtuo. Remember si Pablo, voluntaryo siya nga gustong moapil sa buluhaton didto sa Jerusalem. Nahadlok ang mga tawo nga dawaton siya kay basin og espiya, basin og peke. Mao nga gi-interview si Pablo ni Bernabe, ni Barnabas, gi-interview ug sa nadunggan nila ang testimonyo ni Pablo, nadunggan nila nga giunsa niya pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo didto sa Damasco, ay ra nila gidawat si Pablo.
Timan-i, ayha ra gidawat si Pablo sa simbahan sa Jerusalem, niadtong napamatud-an na nila nga magtutuo na gayud siya. Sumala sa pagpamatuod ni Barnabas. So, dili dayta basta-basta mudawat og church member porket dugay-dugay na nga nagatambong sa buluhaton. Kinahanglan gayod nga atong sutaon kung tinuod na bagayod nga nailhan niya si Kristo, kung tinuod na bagayod siya nga luwas. So, doon na gayoy interview. Si Pablo gani ilang gi-interview, ilang gipaminaw ang testimonyo, ang iglesia pud sa Ginoo. Sa bisag asang dapit, kinahanglan nga careful sa pagdawat sa mahimong miyembro sa iglesia. Efeso kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 16. Hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan niini. Busa kun mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini, ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Mao kini ang biblical church life. Ang Kristohanon nga giluwas sa Ginoo dili magpabiling nag-inusara. Kinahanglan gayod nga idugang siya sa lawas ni Kristo. So atong hatagan og importansya ang iglesia, dili kini optional. Dili kini optional. Una nga sa matag panagtigom nato kada Domingo mga kaigsuunan, kada Sabado or unsa pang mga assigned day nga magtigom kita bisan pa sa prayer meeting every Thursday. Kinahanglan gayud nga atong atindiran kana. Dili ta mo absent, dili ta absinos. Gumikan kay ang kabubuton gayud sa Ginoo nga mutubo kita nga magkadungan together. Di ba? Magkahiusa kita. Ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. So, ang Hebrews chapter 10 verse 23 to 25, ang usa ka Kristohanon nga gipasagdahan ang church attendance. Now you see, now you don't. Questionably gyud na kay sa nga tanan kay ang disenyo gayud sa Ginoo sumala sa Hebrews 10:23 to 25. Ang giingon din hiyo, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Dili kuno nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat na sa uban. So bisan pa sa una problema na di ay. Naa di ay uban nga nahimo nilang batasan nga absinot sa panagtigom. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban makaguol kayo hunahunaon. Hinuon magdinasigay kita, ang sumpay sa verse 25. Hinuon magdinasigay kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So mo kana ang gipadayag sa pulong sa Ginoo. Timan-i, mahinungdanon ang ministeryo sa pagtudlo. Saon pagtubo sa mga miyembro sa iglesia kung gipasagdahan ang ministeryo sa pagtudlo. Mugani nga ang nanguna sa iglesia kinahanglan gayud nga magkugi sa pagtudlo. Di ba? Ang pastor kinahanglan makugihon gayud sa pagtudlo. Kinahanglan dili magpaimportansya. Kinahanglan ang pastor mo initiate gayud nga mutudlo, nga mupakaon sa kalag sa mga katawhan. Mahinungdanon ang ministeryo sa pagtudlo pagdinasigay sa usag-usa aron malig-on ang iglesia. So mao kini ang doktrina no, voluntaryo o covenanted membership. Kaya ang church membership kasal ka na, gikasal ka sa lawas ni Kristo. Nabada ikasal nga gikasal ka nga absent-absinan nimo ang panagtigom sa lawas ni Kristo. Voluntaryo o covenanted membership. Ang pagpasakop sa iglesia usa ka gawasnon nga desisyon, walay nambugos nato. Apan ko nadawat na isip miyembro adunay tulubagon ang mga miyembro nga magpabilin sa common nga doktrina,
ug kumitado sa mga Kristohanong responsibilidad. So, ang hagit niini mga kaigsuunan, huna-hunaa gayud pag-ayo ang pagpamiyembro sa iglesia. Usa kini kalakang sa pagsunod sa tanang nakaila kang Kristo, dili kini optional. Higugmao nato ang iglesia ang lawas ni Kristo, dili nato pasagdahan. Diri natapos ang atong pagtuon niining taknaa sa unang bahin mahitungod sa biblical church life. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.